Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Bispiras kadto sa pangilin sa pagsaylo, nasayod si Jesus nga miabot na ang iyang takna sa pagbiya niining kalibutana ug pag-adto sa Amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan ug gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ang yawa mihulhog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote, sa pagbudhi kang Hesus. Nasayod si Hesus nga gitugyan kaniya sa Amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug moadto sa Dios. Busa mibiya si Hesus sa lamesa, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siyag tuwalya. Unya naghuwad siyag tubig sa planggana o gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an o gipahiran sa tuwalya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro og si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil?" Si Jesus mitubag, "Dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot ka ra unya." Si Pedro miingon, "Dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil." Apan si Jesus mitubag, "Kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinun-an." Si Simon Pedro mitubag, "Kung mao ka na, Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot." Apan si Jesus miingon, "Ang nakaligo hinlo na og dili kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo." Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya, busa miingon siya, "Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo." Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, "Nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanakog magtutudlo o Ginoo, og husto kana kay mao man kana ako. Kung ako nga inyong Ginoo og magtutudlo naghugas sa inyong mga tiil, paghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyo panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gisaulog nato karon, ang sentro, duha ka buok. Una, ang pagkapari; ikaduha, ang santos nga Eukaristiya nga maoy number 1 nga saulugon sa usa ka pari. Nakahibaw ba mo, mga igsoon, unsay basic function sa pari? Wa mo kahibaw? Nahibaw basad mo nga kitang tanan pulos ta mga pari? Hibaw mo wa? Kinsay nahibaw? Taas ang kamot. Oh, ang uban mga ignorante. Wa gyud kahibaw. Ang nakapahimo na tong pari kitang tanan mao ang bunyag. Inig bunyag ug nakamatngon mo kanang inig hidhid sa lana diri sa bata or sa dakong tao nga bunyagan, isulti na sa nagbunyag nga ingon nga si Kristo gi dihugan nga pari, propeta ug hari, ikaw usab manag-ambit unta sa maong kinabuhi hangtod sa kahangturan. So mo na moambit ta sa pagkapari ni Kristo. Nya kitang tanan kinahanglan gid unta nga mo buhat sa buhat sa pari. Nya gusto mong mahibaw unsay buhat sa pari? Gusto, dili? O, kanang niingong gusto, malangit na mo. Kanang gahilom-hilom, labi na gayaw-yaw, buhat-buhat diya, mangulikta ram ng pari, nailain mo trabaho. Nya kami, mangulikta diay mi, nga kami may sibton, kami may tunulan anang sibot. Dili intaw na trabaho sa pari ang pagpangulikta, ha? Hasta gani ng pagpamaligyag slots, dili na trabaho sa pari. Ang pagpamaligyag slots, trabaho ng padersyano para itabang sa atong proyekto dinhi. Nya kana sang pagpangulikta, trabaho na sa atong love offering assistance. Ang simbahan anay gasugo aron kamo nga kauban simbahan makatampo sa panginahanglan simbahan. Pero ang trabaho sa pari mao kining mosunod. Adali ra na hinumduman, duha ra man nakabuok, double A. Kana bang AA barbecue? Na ano, AA barbecue. O, ang unang A mao ang ampo, ang pag-ampo. Kitang tanan duna tay responsibilidad sa pag-ampo matag adlaw. Nya unsa may basic nga ampo? Santos nga Rosario kada adlaw. Mo nay basic nga pag-ampo kada adlaw. Magrosaryo gani ka, magampo gani ka, nagbuhat ka sa imong buhat isip pari. Kinsa dinhi ang magrosaryo gyud kada adlaw? Ta sa kamot. Oh, kana mga pari mong tinuod. Kanang wa mo isas kamot, dili mo pari. Unsa man mo? Pastor. Di ba? Pari-pari, no? Pari-pari. Unya, ang lain pag yung pag-ampo, nga nindot gyud kayo o gi-require kita ani kaning Santos nga misa. Kada gyud Domingo o kada panahon sa pista iglilihi or mga dagkong okasyon simbahan sama karon, kinahanglan kita mo simba. Nya diha dapita atong natuman ang atong pagkapari. So kamo karong tanan nakatuman mo sa inyong pagkapari karong gutloa. So lingia imong tupad. Ingna congratulations, pari gid ka. Ingna congratulations, pari gid ka. Nya lain pag yung ampo, nindot sa kay nga pagampo, kanang magnobina mo og santos diha sa inyong pamilya o imo bang personal, kanang devotion to saints. Nindot kay na ako, si mama og si papa may desisyon nga kami sa among pamilya, ilang mga anak, ilang itugyan sa pag-atiman ni San Vicente Ferrer. Hinumdom kong mama kada Hunyo magnobina gina siya ni San Vicente Ferrer dito sa among pamilya. Nya wa ko magdahom nga napari ko liwat ni San Vicente Ferrer, ug ang una pa ginakong parokya nga na-assignan sa isip pare, isip parish priest, parokya pa gyud ni San Vicente Ferrer. Oh, di ba? Mura mamog German, delayed reaction. Kwintahon usa ba, angayan ba ning pakpaka ning itabua o dili ba na i-deliberate usa sa utok una pa mo pakpak? Kana kuno mga Germans, abot tinuod ba kung ibaw ni arbay gikas Germany din eh. Kana gani nara ba sa tayo mga online parishioners nga daghan kayo gikas Germany, kusog kay mamalit og slots. Ambot tinuod ba na tungod kay kana mga Germans kuno kusog kay na sila, thinking na sila ba, thinking people, kusog kay mo deliberate og muhatag kuno kag joke ana karon, ugma pa na mo katawa kay mag-research pa man na sila, tinuod ba gyud nga joke ni unya, angayan bang katawhan? Ila mo nang i-deliberate mo na ikahibaw nila nga angayan gid ang katawhan, ay ikaw ugma mo katawa na na sila. Oh, nagmakaasawa kag German og magpasiaw ka, bana ka, ugma pa katubagon ana og katawa. Dili yang di sa kumutuwa na, imposible sa kaya na ilara na mga joke-joke. So mo na siya, ampo, debosyon ngadto sa mga santos. Kinsa ninyo dinhi nga sa inyong pamilya naa gyud mo'y family patron saint or patroness saint? Taas kamot. Oh, very good. Wa kaabot 1/10. Pero may na lang, nanay nagsugod-sugod. Sugdi na ninyo. Di ba, ang kanang mong santo ang inyong gidebosyonan, mao ginay mo protektar ninyo. Nya, lain pag yung pag-ampo, kanang pag-apil, aning mga, kuan ba, kanang mga mandated organizations, labi na gyud sa kaning mga Catholic charismatic groups, mga kanabang mga movements and organizations nga almost every week naa gyoy activity. Kay kada buhat ninyo ana, pag-ampo na. Nakaron unsa may bungas pag-ampo? Kung magsige tag ampo, mulig-on ang atong pagtuo. Nya kanang pagtuo mao nay atong gahom batok sa yawa. Mao nay atong ali batok sa atake sa yawa. Mao nang ang pari nga magsigig rosaryo dili gyud matintal sa mugbog short. Posible matintal sa madre nga taas og sinina, no? Pero sa mubog short, dili. Kaya nga naman, moingon ra man ang pari, "This is against my vocation." Nganong mura man mo gaduda nga naproibahan naman ang monsignor? Oh, awa. Ah, walas monsignor. Retired but not tired. Oh. Og usa gini sa akong nakita nga pari nga ang iyang gugma sa pagkapari nilapaw sa iyang kapasidad sa pagkapari. Mo nang hangtod karon lagsik lang yapon kay siya, kadaghang mga pari nga wa pa ganay kabot sa 60, kumong na. Monsignor, wa na tungtong nag 80 pero mura lang yapon 40 ang lihok eh. Oh. Gahom na, gahom ba? Kalig-on tungod sa iyang paghigugma sa iyang pagkapari. Nya ay noon kanang iyang nang lagsik mo kalit ra sa nagkamatay. Usahay pero di sad noon sa tanang higayon. Okay, si Bishop Chupilo Kamumot wa man sa kuno to'y sakit yun nga. Unto'y sakit nga grabe nyo, no? Oh, nabangga man, patay na yun. Pero di lang ta maghisgot anang patay-patay ari sa tas pagkapari. So mo na ha, ampo. Niya ang ikaduha nga A sa pagkapari ug mao ni makapakompleto sa pagkapari, mao ang antos. Ang pag-antos mao nay makapahimong hingpit sa atong pagkapari. Mo na si Kristo, ang iyang pagpaihaw sa iyang kaugalingon, ang pagkahimo niyang kordero nga gihalad, mao nay nakapakumpleto sa iyang pagkapari. So kanang cross ato ginang ipagarbo, ato lang sa nang gitabunan karon pero diha sa tay gamay diri ari. Kanang pagkalansang sa cross mao nay the highest sacrifice nga ikahatag sa usa ka tawo. Gigamit na ni Kristo aron pakitaon ta nga mag-antos gyud ta. Sige, lingay imong tubad. Tupad ba imong tupad? Ingna makaantos ka nako. Ingna ka. Ingna andam kang moantos nako. Eh, kita ra ba, sus, kitay mo paantos, dili mo antos, mga buangon kita sa tanan ay. Kanang ginikanan nga kusog mo antos sa mga anak, di gyud na mga saba. Di gid na mangusi, di gid na mangyawyaw, di gid na manglatos kay iya ramang antoson. Pero kana mga ginikanan nga wa magpractice sa pagkapari, hala, yaw-yaw gikas buntag ngadto sa gabi. Kusi, hapak, labni, pamuyboy, mao na yung mga anti-Christ nga mga ginikanan. Ah, daghan kayo na, nanimba na ron, daghan kayo. Kanang pari, parish priest nga dili moantos, perming masugamak kasaba ang sakristan. Apil pa ng mga lektor, labi na guway mo tunga nga sirit, na, patay. Ah, pero ning kamot sa goy nga di kay ko makapangasaba. Kay mahinomdom ya sa ko usahay nako ya, hindi naman ko pare nun ani antoson. Nya unsa man ang antos? Sama ni Jesus og ni Maria, kana bang antos ang pasabot ana, hilak lang apan ayaw kasuko. Ayaw reklamo. Hilak lang ba? Pero ayaw reklamo. Tanawa si Maria, gahilak. Siging hilak pero wa gyud mo reklamo, wa sad masuko. Si Jesus, agahilak, dugo na gani iyang gihilak. Pero wa gyud mo reklamo, wa sad masuko. Ah, kamo, inigtan-aw ninyo sa samin sa inyong naong, di na ninyo madawat, hilak lang, ayaw reklamo. Ayaw nagpakuluri ang buhok, ayaw na kiskising kilay, usbo na nyo, bisag unsa nalay, gipang-usap, reklamo man na. Reklamo na, inana, reklamo, bati ning buhok, ilisan, bati ning kilaya, kiskisan, badlisan, reklamo na, bati ning naong nga, papution, ayaw. Nyag di gyud makaya, hilak lang. Maibong, maibong na imong bana ba na namin kahuman na kag maligo gasigi kag danguingoy. Nya ingon na imong bana, naunsa man ka diaday sa di gyud padawat unta. Mingon din na imong bana, ikaw ba nagsikag reklamo na imong naong, wa ka kahibaw nga sa tanang naong sa kalibutan maunay akong gihalaran sa akong kinabuhi. Nganong imo pa man ang usbon nga ang tanang detalye sa imong naong ako man ang gihigugma? Kamu ba, mga asawa, di sad mo mutuo. Nga, sa ninyong bana, tuwa mo sa gasigig tanaw sa TikTok. Na, di tanaw sa TikTok mo, na, nawani na sa noon mo. Ay, antosa lagi. Antosa. Nya, unsa may mahitabo aning pag-antos? Ang pag-antos, mga igsoon, makapasantos. Anha na ta mabalaan kung kamaotang moantos. Ang tanang sala, di gid na mahitabo basta kamao kang moantos. Santa Monica wa kasa kay giantos niyang iyang bana og si Agustin. Nabalaan hinuog apil si Agustin hasta iyang bana nabunyagan pa bisag buangon kay tustanan. Nabuutan. Grabe kay naggahom ang pag-antos, makapasantos na pasabot, makapatay nagyawa. Ngilingay mong tupad. Ing natanaw nimo sa kong naong, santos o yawa. Ala, kaila-ila ra man gina nimo imong tupad tingali kasagaran ninyo kay kay pa gina o kana imong naong santos ba na o yawa. O ang imo kay naong murag yawa, pasabot di ka kamao moantos. Pero may kay kang moantos, ang tan-aw gistaw nimo murag gyud kag Ginoo. Oh. Kamong mga ginikanan, antosa na inyong mga anak, di ba ang tan-aw sa inyong mga anak ni inyong naong murag Ginoo. Pero sigihig kasaba, di ba tan-aw sa inyong mga anak ninyo, inigsod pa lang ni Musbay, moingon na inyong mga anak, niyan ang yawa. Mukuan ko na sila, murag mutarong ba? Lo, lo, uy, pus, uy, pus, pus. Mao bitaw nga inigsod ginako dinhi sa parokya. Daghan kay sila hipuson. Uy, uy, hipusa, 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 hipusa. Nya nang yawa ni uli na. Gasutan na pa. Luoy biya sa ko nako usahay na no, pero antoson lang ni nako. Antoson lang ni. Kaya na sa usahay nga nagtinarong ta pero yawa gid ang tan-aw nato. Si Kristo bitaw gatinarong man to siya, pero tan-aw sa mga Hudiyo Beelzebul siya or amigo siya ni Beelzebul, ang prinsipis mga yawa. Si Kristo ginganlag yawa. Okay lang nanganlan tag yawa sa mga yawanon. Kana yung buutan mo imuhinga na tog yawa, mo na'y peligro. Kamong mga bana nga niya dinhi, andam ba mong moantos sa inyong asawa? Way mo ti, ngano na may babaeng tingog? Bana, akong ipangutana, bana ba? Eh, ko, Ato Osbon, kamong mga bana nga niya dinhi, andam ba mong moantos sa inyong mga asawa? Ha? Masculine kayo. Mo na. Ayaw na gimog tan-aw-tan-aw ang inyong silingan nga nindot kay tan-awon nga hugot pa kay angay, ha? Ana, ang tutoki kanang naang luag na kay angay, medyo luod na tan-awon. Nya magsige mog tutok ana, mahibong ng inyong asawa ron inig uli ninyo nga magsige mog tan-aw, magsige mog smile, magsige mog hikap niya. Nagbinag-o man kadong. Nganong sige naman kag tan-aw nako, sige naman kag hikap nako. Mingon day ka practice nis pagkapari day. Pasabot giantos ko ning hikapan. Ora siya. Ya, unsa may sunod nga mahitabo kung ma-practice ang pagkapari sa atong kinabuhi? Ang tanang tao maluwas. Kay ang kasakit o kamatayon ni Kristo para sa kaluwasan. Ang pinakanindot nga pag-antos nga atong ikahatag sa ato isig katao kana gyung pag-alagad. Mao na kanang paghugas sa tiil, usa na ka tininuod nga pagpangalagad. Si Mother Teresa nihimo ni ana, si San Roque nihimo ni ana, ug ang tanang mga santo, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, San Francis of Assisi, tanang mga santos naghimo ni ana. Kana bang mga lagad gyud ta, dili mangayog bayad. Nya unsa may paagi ninyo aron makaalagad mo dinhi sa parokya, kinahanglan unas tanan muhog gyud mo sa kolekta. Dako kay nang alagad bitaw. Kay di kita mahubsan dinhi sa ato niyang panginahanglan. Daghan man kay tag mintinon, tanawa lang ko ni atong mga facilities dinhi. Nya tanawa ning atong gibuhat dinhi. Di man ni mahitabo kun wa tay wa pa mo'y gihog sa kolekta. Nga ikaduhang pangalagad nga inyong himuon kana gyung pagpalit og slot. Oh. Kay kining mga buildings nga atong tukoron, ipasa pa ni sa inyong mga anak ug sa mga anak sa inyong mga anak. Way siguro daghan pang mga pari ani mga bata rong nanimba dinhi aron mogamit nining maong facilities nga atong pagahimuon. Sige lang jud kag palit og slot. Ana, balik-balik. Karon bitaw dinhi gubot lag pa picture diri ganiha ba. Gusto ra ba unta kung pahuway kay gikan pa kus bukid. So gipanagsugat man sad ko diha, pader, picture pader. Wa intawn ko kalahos og sakaw. Picture pader, sige picture ni nako. Oh sige picture, sa ila kabalaka pader, mamalit mamig slot. Ako kana sige, i-picture pa. Kaayong ipanghagad atong tuas gawas hasta atong wa magpa-picture, sige nga rin picture aron palit mog slot. Dili na para ako in taon ha, para na sa atong parokya. Og kanindot no? Na, naman ganit ay halin. Ako lang i-report ninyo ang sunod na kong report unya nas Domingo. As of yesterday, ang atong SBF DAG niabot na ang atong halin og 13,061 slots. Oh, di ba? Nindot na ito, mama. Wa sad magpapiri ang atong special slot nga GPHJ, niabot na sad og 12,068 slots. Oh, pakpak yapon. Mo na padayon ta buhat nis pagkapari, ampo antos. Antos ampo. Muna kamong mga asawag, tamparoson mo sa inyong bana, imbis masuko mo, pasalamat. Ing nasalamat dong, Gitagaan ko nimo higayon nga makapraktis sa akong pagkapari. Antuson tika hangtod ko mamatay. Nya kung kamo sang mga bana, nasakpan ninyo inyong asawa nga nangabit, kay mga bit ra ba sa narong ubang mga asawa, ayaw kulataha, ayaw kasabi, ingna dayon, "Salamat, day, salamat sa imong kabit, kay makapraktis gyud ko sa akong pagkapari." Nya magagas imong luha ba? Sakit kay ninyong gibuhat, pero makapalipay ni sa akong kalag. So nothing gonna change my love for you. Na tanawa, di ba? Imbis usa ra to iyang laki, maduha na na. Nya okay ra ninyo, mga bana. Okay? Ang nilingo kanang di mo sugot, yawan on mo. Nya ang mosugot, congratulations, pari ka, liwat ni Kristo, no? Ah, sige.